48% na lang sa kinatibukang Central Visayas ang apektado sa iligal nga drogas. Lalawigan sa Siquijor, zero drug affectation. Ani ang report. Giulagway sa PDS-7, epektibo ang ilahang gilusad nga barangay drug clearing program kay labaw na katunga sa tanang kabarangayan ang ilang hawanan gikan sa illegal drugs. 1,444 sa 3,003 kabarangay ang ana-ana sa drug cleared status ug anao say 116 ang drug-free o 48% na lang ang drug affectation sa Central Visayas. Gani ang lalawigan sa Siquijor, zero na ang illegal nga drugas. Ang Cebu Province kay adunay 1,066 barangays, 541 nini ang drug cleared ug 18 ang drug free. Ang 1,109 ka mga barangay sa Bohol, 610 ang drug cleared ug 17 usab ang drug free. Ang Negros Oriental nga naay 557 barangays, 157 ang drug cleared ug 53 ang drug free. Dako kayo og improvement, sir, ma'am, gikan sa itong nag-start ta. When we started the intensified implementation of BDCP in 2016, nasa mga 96-97% ang drug affectation sa Central Visayas. Gidugang ni Lia Alcantara ang tigpamaba sa PDS-7 nga nakabot ang kalampusan tungod sa hugot nga koordinasyon sa mga lokal nga gamhanan ug tanang ahensya sa kagamhanan. Samtang nagpadayon usab ang mga programa sa PDEA Batok sa iligal nga drugas, dili lang sa supply kun dili apil na ang demand reduction. Dako kayo og factor, dako kayo og contribution, sir, ang support sa ato ang local government units and local chief executives. Kay sila manggod gyud ang mangunay pag-implement sa mga programs. Kauban si Marlon Wilgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.